45 ka mga mananagat o bangka enthusiast gikan sa nakalain-laing dapit sa Kabisayan ang nag-abot sa barangay Puok, Talisay City. Ang report ni Femari Dumabo. Bisan kun init ang panahon, kini mga bangkero ang lingaw kaayo sa ilang paglumba sa mga motor bangka sa kadagatan sa barangay Puok, Talisay City. Alang kini sa ilang pagsalmot sa ika-4 ka tuig nga bangkarera o mas na ila nga bangkaton. Bato di Puok Konsel OG Ibanez kisa maoy nag-organize sa kalingawan nga lakip kini sa ilang kalihukan sa kapistahan sa San Pedro. Pagiusab nila kini paghatag og bilis sa mga mananagat nga moy nag-una nga panginabuhian sa sagad mga Talisaynon. Paghatag bilis sa among mananagat para mukugi sila kanunay usapod kinig makadaog sila ani nga kuan naa sila extra nga income. Pagiusab kini nga malingaw gikan sa ilang kakapoy diha sa pagpanagat. Sa mong pagiusab nagkaabot ang mga mananagat sa bisan asa nga dapit sa Kabisayan. Sama na lang ining taga Borongan City Eastern Samar ngay kaduha ka tuig na nila karong misalmot dala ang siyam nila ka mga bangka. Gwapo man yun ang bangkarera gud kay bisan diin ba maabot kalingawan ra man ba bibo man kayo gud kayo yung kining lumba jud kayo. Kasagaran ba sa inyo mga kauban sa bangkarera mga mananagat to? Oh, mananagat mi tanan, mananagat puro ra mi mga manguan mi bariles, mga o ganing mga isda. Samtang mutuyo usab ang uban sa mga mahiligon sa bangkarera sa silingang mga lungsod sama na lang sa taga Minglanilla nga kada tuig na nilang kining atngan. Kalingawas taga dire man ba nya mo na ilang na tradisyon ba nga lumba gyud. Ikaw taga asa man ka? Taga Minglanilla ko ma'am, naari lang jud ko parang tanaw ni. Every year nakabari. Oh. Mutuyo yung kagari. Tuyo jud ko kari ma'am. Nya, sugal sa panagsa. Karon na naay fiesta sa diri nasa financial assistance ang city. Actually supportive mi sa tanan whether it be sports, whether it be a cultural festival na may matabag yung city niya. This just shows how diverse ang culture o ang history sa Talisay. Naiuban na maghimo cultural festival, na maghimo uban sports festival, nasa inuani karon na nagbangkaton sila. So it shows the diverse culture of the city of Talisay. Panginaot sa kagamhanan nga makahatag usab kini og dugang panginabuhian ug makatabang usab sa turismo sa dakbayan sa Talisay. Uban ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.